everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Tumangko. Uy, na, tumao na, tana. Mamalik tayo sa suot. Ibiyaan pa to nato ang itong pagkaon. Oh, Bagak now, Irene! Gawas niya! Rona! Oh, Han, tana. Manutag balik sa mansyon. Ayaw nagtagta. Irene! Gawas niya, bagak now! Ato bang ako? Si Ron na Ron? Oo, pero ayaw na sigtagta. Si attorney na nga itong pahandulo niya. Tana, dali na. Na-intruder! Attorney! Na si Ron na! Ang ano naman sa nababayana? Alam, para gid ang babayhana na. Ayaw na ato ah. Si Ayaw! Ato lang na siya pasagdan. Manawag ra kong pulis. Ato na siya ipapick up. Ha? Wa pa ko kabaws ang babayhana. Relax lang. Ha? Di para baka totally recovered. Linggo nagbalik. Di was sukaon. Palingkura si Irene, Ryan. Ah, Oh, dire lang ka. Ako ray muatiman kang Rona. okay, attorney. Bagak now! Gawas niya! Gawasan ang mansyon nga dili imo! Bagak now! Gawas! Ah! Huh! Oh! Mga sir! Wa ko isa, mga sir, ah. Wa ko isa! Ano na mga polis? Wa ko ibuhat, mga sir! Wa ka gi pagkatagam ha. Baguhay ka palang ganing nakagawas niya nasag ka. Nagsamok-samok na sad ka. Attorney, pag-awsa na si Irene. Baka akong gina siyang dako? Ha? Ingon pa niya nga dili na siya makig-uli pa ni Ryan. Pero ano na buntis na siya karon? O di ba mangingilag siya? Baka akong siya! Imo na sad ning filean og kaso, attorney. Hubog man ni babayana sir. Dito na lang ni siya pakatulga sa presinto. Pagawasalaw niya ni ugma kun mahuwasan na. Okay, attorney. Ay! Yes. Ano ba? Uban na mo. Ang sa'yo ko gunit na buhay ko ninyo! Buhay ko! Ayaw na mo kabalaka. Gidana sa mga pulis si Rona. Hubog man dito mabayhana. Dito ra to siya matuog sa presinto. Og buhi ana sa dugma. Oo. Unya, mubalik na sa siya dinhi o magsamok-samok. Oh, dak po na sab siya. Balik-balik na lang. Grabe ka hasol. Sa ilo ako ninyo. Ako rin po ning sa tanan. Oo, imo gyud. Asa maayo kung magpalayo lang mo din ni Ryan. Irene. Kaming duha? Sila nang duha? For the meantime lang. Nga na pa sa stage nga nga si Irene. Oh. Dili safe si Irene din dili kalikayan nga mas stress kid siya. Mas maayo nga ato siya sa lugar nga mingaw. Layo sa mga tao nga pares ni Rona. Mauna ni Ron. Ako nga legal nga asawa, mauna mulikay sa kabit. For the meantime lang, Irene. Para sa imong kaayuhan ba? Ug sa imong baby. Okay? Mausad, Irene. Naa na magug kay baby nga umaabot. Dili na to pwede i-compromise ang imong kahimtang. Sige. Mundang na lang sa ako sa kong trabaho. Bisan bago pa ko. Makakita ra lagi unya ko glaing. Ang importante lang nga ma-secure ka, Han. Ug ang atong baby. O sige, musugot ko. Musugot ko nga magpalayo lang una mi. Sa ato pa, okay na gid ay mo duha. Okay na gid ay mo, Irene? Oh.
Angel, ay kabala ka. For the meantime, Rani, ug ang isaad, di na ako mulapas. Hello, Moy. Dagway biya ni mo. Oo. Di ka mo lapas. Kay nabuntis naman na ni mo. Humana na kaglapas, uy. Angel, ayaw palabi. Huh? Asa man mo planong dadon si Erin Ryan? Oh, Ako'y magbuot kung asa sila maadto. Balay bakasyonan sa gihapon is pamilya ni Angel. pamilya ni Angel or pamilya ni attorney? Pamilya din ni attorney, uy. Wa pa Ah. man siya mahibaw sa tinuod ng pagkatao ni Angel. Bibigyan na ako tabukon og dagat ang paadtuan nato ni attorney. Out of town ramon day. Gusto ni Angel nga makadali ratag adto sa syudad in case nga dunay emergency. I mean, maminaw gid si attorney ni Angel, no? Believe ba gid akong attorney eh? Wag gid siya ma-discourage sa batasan ni Angel. Sila na bigid ka, no? Official na bigid ka sila? Dili pa sila. Gani, wa pa gid na makaingon si attorney kang Angel. Pero bisan pa man, gipakita gid ni attorney ang iyang sincerity, ang iyang loyalty. Mao gid ay tinuod nga nahigugma. Oh, Sige na, uy. Ipahilo na nga itong mga butang. okay. Okay, Han. Tanawon sa nako ang tibok, bye. Sige, okay, Han. Wala na siya mo reklamo nga. Tawgo na ko siya, Han. May paglaong pa. May paglaong pa yun. Ipahilo na sa din akong mga gamit. Naunsa na katong duhada. Nagkasinhapot na magkatugbalik. Sila nararabag yung duha. Wala makasanta. Ay, wa pa lang lagi ko maglikay sa mga tripping ni Irene. Di man kito makahigayon pa. Di kito makahigayon, Rayana. Si Irene. Oh. Uy, si Marvin man. Hello? Hello. Ano ang tagagikan ako diri sa opisina, ha? Ari na sad kamusta eh? Wa naman silang Irene diri. Di pwede, uy. Doon na tayo atinan nga party. Na, di ko eh. Birthday siya kong igagaw. Kailan mo kag ing-ing, no? Mm. Ing-ing V. Di ba? Nagkahimamat naman mo niya. Katong gwapa o cute ni mong igagaw, niya charming pa cute. O katukong igwad kay sampot ko. Mao to. Happy to di ka, ha? Mga alas 6 na ako diya. Okay. Unsa may mayo irikalo sa igagaw ni Marvin, uy? Mayon ta to kung naa pa si Irene. Kay dali ragid kay to siya makaunaw na og unsa. Staff toy na lang baka sa? Ang pangutana, mo appreciate pa baka siya? Di naman siya teenager. Ay, sami akong paliton, uy. Nindutas pamati, nga wa ko niya balibari, Pamasin na betong ako, abaya. Pero may sugot man. Askang nindutas pamati, Uy, nanawag. Ano sa makatuyo ini? Nausab ka ang iyang hunahuna? Hello, Angel? Nangita ko, irigalo sa imong igagaw pa. Pero, wa pa magig ko'y nakitaan, uy. Unsa di yung mga hilit? O siya yung ganahan? Mau ba? Ako lang bisagon sa langgod. For sure, kung gikan gid nimo, iya ginang ma-appreciate. Actually, naakaroon diri sa mga stuffed toys. Naa diri giant teddy bear. Ganahan tingali siya ini. Ay, ikaw. O, basin sa dili. Mas ganahan ko ka ng ganahan sa siya ba? Ay, ikaw good. Kung doon ay mohatag ni mo, ana, bangutan unti ka, malipay ka. Malipay ko ayo. Nindot man ni siya ihag. O, kana na lang. Ganahan man ka, labing siguro. Ganahan sa siya, ana. Doon na baya mo yung mga similar preferences.
Kamo mga babae, di ba? Sige, oy, kini na lang akong paliton. Doon na rabay, nagkabutang sa dugan ining teddy bear nga, I love you. I love you too. Unsa tayo magisulti? Ha? Unsa tayo magisulti, oy, wala ko maklaro. Unsa man to? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.